Mga ka-idol, may buntag. So ako na pong suroyon mga ka-idol, ako ang mga mais diri sa bukid. Akong ipakita diha ninyo mga ka-idol unsa na po'y update. So mao ni akong mais karon mga ka-idol. So ang uban mga ka-idol gatugsok na no. So padong na mo gawas ang banay ato ang nakita diri mga ka-idol. So aduna gyapon ang mga dangan mga ka-idol no sa maning ulod nga nikaon. Kung ninyo makita na agihapon. So dirita mga ka-idol. Mao ni mga ka-idol una joy kinan-an ulod nagyapon. So naapektahan ang pagtubo nila mga ka-idol. Wala kay sila ka tag-as. So mao ni mga ka-idol. Looy kayo akong mais. Na may nidangan god. Muni nga naapektahan gyud ang pagtubo. So ang mga ulod mga ka-idol naning nikaon naning kuan na nya inigawas ani sa puso mga ka-idol. Mugawas man na iyang kuan ana no kanang yang puso pohon. So kining ulod ani mga ka-idol mutapon na po dito sa iyahang bunga o puso. So iya na pong kaunon mo na nga hinungdan dili makaunod ang mao nga mais yang bunga gumikan kay kaunon usab sa ulod. So mao ni mga ka-idol, grabe kaluoy. Ginani dyan yung panguma mga ka-idol. Nagay panahon nga nagyoy mga dangan no nga motumaw. Pero sige lang mga ka-idol, dili gyapon ta motagam kay anad naman taan ni mga ka-idol. Kay sa among panguma diri sa bukid mga ka-idol, daghan na kay mga naagian namo nga mga pagsulay sa among pananom. Pero wa gyud may mo-surrender. Okay, dili man pud sa tanang panahon mga ka-idol nga inani na lang jud pirmi. Naglabaw man pud mga ka-idol ang mga maayo no, ang pagtubo, pag-harvest. So inana mga ka-idol. Basta inani mga ka-idol, ulahin na gani ang pugas mga ka-idol no. So naagyoy mga dangan. So bintaha tong nakauna mga ka-idol o pugas pagkamayo. So okay kay ilang pananom karon walay mga dangan. So kasagaran mga ka-idol basta uwahin na ta mananom no, diri na ta sa bulan sa Hunyo, Hulyo. So anaan na gyud ning mga dangan kasagaran. So mao ra tong update mga ka-idol sa kumais diri sa bukid. Ang salamat o paki-like o share mga ka-idol sa akong mga video. Salamat.